pila ka oras mo trabaho niya, langkato naglargo ah. Langkat ang liog ni Kinit. Ayaw. Buang. Go sir kaliya. Serius kayo? Go sir kaliya. Okay, okay. Sawa akong matagal. Ulit. Gitu kan eh? Kau bala? Ayaw Morse. Asal sayang. Curan? Curan eh. Buangan. Ay, okay na video. Soko magay. Yo, what's up? May hapon yung tanan mga katambay no. Karon kay magtiwas mi og kuan design sa karo nila ni Charles no. So karon kay Black Saturday. So kani nga karo para kuan ani Easter Sunday ni Charles no. Oh, para karong kadlawon sugat ni Mama Mary. Oh, sa karon day Sabado. Kanahan may mo hatag og shout out kang kuan ano? Kinyoj. Oh, suko kay siya gipunta na siya kasa siya karong Black Saturday. Yuj. Now na takuling. Wala din pakita na tong. Adra day nagpalit mig lead oh. Lead. Para makita sila Spotlight. sa mga kato yung magipalitan. Amo gipalitan ganiya sa kuan ito. BBS. builders. So, ikaw niya, inikabot ni Master no, ni Sir Pacomio. Gawa namin magsugod ang design. So, karon wala pa man si Sir. So, nanguha lang sa mi. Nangumpra lang sa mi og mga materialis niya. Uban sa uban-uban ko ka Charles sa kuan. Mga Ako. Ari mi di ka dito ay resonahan ay kapasakyo na ko space wheel. Apit tapi sa bugol ay. So, Ano na space wheel tayo. uban-uban ko Charles kay kuan. Ito sa mga sugo-sugo siya dire. Ako siya mapandan kay basig layo ni siya ba. Soko niya ni. Well, go draw space wheel to shot to. Ara si Ferris wheel sa bugo pakiton to ma. Naraw? Nanay Ferris wheel ang bugo. Oh, karo umabot. Horror cab. Fiesta, dara. Ay, samna dara. Horror cab Horror cab. kay bata. Kaya dagan basa Ang na. lang horror cab lahos ni padong dito sa municipal cemetery. Cemetery. Piyok man. Nare. Oh. Oh, ganahan mo tanaw silang horror. Tanaw mo na ako. Okay ra. Dry. Oh, ganahan mo soroy no. Mungita mo kalingawan dire sa Bugo no. Kapit na fiesta. So, na dire located sa asa ni Charles? Municipal cemetery. Municipal cemetery. Sa una mga katambay, wala pa ni kuan. Traffic lights ang Bugo. Dito ni traffic dire. So, gibutangan nila og traffic lights. Muna na traffic na. So ang purpose sa traffic lights para na traffic ang syudad. No. Ano na traffic light right na traffic. Ya, karon na may traffic light. So na siya traffic mo na purpose niya. Wala pa ni siya, wala traffic ang Bugo eh. Unsa? Ano ilaro ginangita sa pagi nga maka-traffic ang Bugo. Para magamit nila traffic lights unsa day. Unsa day mo? Ana ba siya? Sa Palawan no. Palawan naman. Palawan mo no. Ay, Palawan no at sa Fairbank. Shout out Mr. Gian ng motor. Take drop ko. Bravo. Take drop ko. Ano kaya dia lang dia. Dila ka na ipaklaro gud. Idol kayo go ano drop ko. Oh, kalmara. Hindi siya brief. Sorry kayo. Lajar. Kanay ka ng short nga gibotol. Ora mag-brief. Mag-brief. Pag mo na tigingon mo Charles nga, ano to? Bahalag. Walay break basta nalay motor. Ay importante yung motor. Ang brief din na importante, hindi na makita. Nga kami dire sa Coach Chef Nero. Adre Charles Hood. Klaro kayo ang gadali ba? Hanggang mayon kayo. Wait 5 minutes eh, buka largoy. Power kalan na day. Dapat umari daw. Kumawa ka mo chopstick. Dapat kumawa ka mo cake kayo. Halang kayo. Okay, iyo. Init kayo. Ito. Kena. Lawan ta. Thank you bro. Sa mga ginapasambal. Lamig kayo. Kaso yung mga atong testingan na. Kumawa mo gamit.
chopstick. Cara tayo buang. Sa. Yey. Yup. Ajar. Nah. Yey. Woi, kau sir. Sio lang sir, sio lang. Lah, selamat ka sir ah. Selamat ka sir. Sunod na lang balik sa Sige sir, selamat sir. Sige sir. Selamat sir. Ah, sa tanang parking id no, nga ganahan ma dato. Kita yung tohanay kanay. Ay, taan na ninyo. Nagmer ka nga tagan. Sinsiyo pa to. Sinsiyo pa to ah. Partida. Setelah pa. Agak. Di ka tong single lang. Nangirado na dire. Bigyan kay gahi kayo kung kauban oh, darang hangyo. Lah. Rakas eh kana ni Charles. Oo, nag-ihi. Buang ako. Shout out sa amigo eh. Amigo. Shout out amigo. Shout out amigo. Tuntun. Selamat ya amigo. Selamat. Bye. Dula. Kami TV. Ay kalimot subscribe. Selamat dulu. Ya, selamat ya. Nangandaw na may mga ga para sa karong kadlawon. Kuya. Tara electrician no? Instant electrician. Electrician. Wala so igagaw ni Jackie Chan. Mana mo ang mana ni? Oh, paday. Mana si Sir og tira sa clouds no. So, gusto mo matawag shout out kang Range no. Si Range karon nasa Bugo. Pero sinsya kayo Range di ka kakita na mo ron kay. Sa mo pang kanta Hustle Hard pud mi, pero Ato pagpiso na ang imong gingarin. nga Hustle Hard. So, Hustle Hard di Range no ya. Hustle Hard pud mi dire. Pasensya kayo di jud mi kangara sa mong concert. So, sayang yung pagkaris Bugo di ka kita semua. Kaya mo effort. Ay, nanginabuhi mo ka diha. Nanginabuhi pud mi dire. Yo sir. Ay kama na ni mga ga. O daawad dira sa kuan kanay. Mag floral arrangement namin no. So, mao siya sa tanang mga ningadto sa concert ni Range no. Mga ningara sa Bugo City Sports Complex. Ayo mo diha bantayan yung pitaka. Basig mawanan yung pitaka no, wala yung pamliti, layo-layo. Wala ba yung tricycle, nahitra ba tricycle ang Bugo? Mingaw yung Bugo ron. Kasi maglakaw mo huli. Si Cecil. Yeah. Paong na. Napaong na, balik ka. Hi vlog! Welcome to my guys! Hi vlog! Okay na Dol? Okay na ko dul. Okay ra kayo gid. Okay ra ko nga, okay ra ka. Kunin mo na ko. Dol okay ra ka Dol? Duka na mga kag naong Dol. Pandara. Okay ra ka Dol? Pandara din dito, pro pakita ka. Linam kam tingog Dol. Good ba ka Dol? Okay pa ta direk. Hasil haja mo Dol. Azel ay. Jom awak Lindon Rock. Saan sa'yo masultin mo ka Range? Idol, sayang ako kita sa mo idol. Wala sayang kayo no? Dato na ngayon awak akan dibata sa kwadol dato na. So sakto ra no? Hasil siya dito, hasil po dire. Na ba siya kanta? Hasil ko. Hasil din siya. Magpaliwan na ka Dol. Ang ina yan. Salamat ka Dol. Thank you ka Dol. Salamat. Kuan, Randy boy. Ano sticker din? Taga sticker. Is signing up! Kay secure ba?
Video deh kunin mo ko. Oh, etex. Ang papa sa itik. Papa sa itik. Uli kayo. Sabi. May itik upas sa mga itik na rin, mga nagaliwa. Ayaw. May tulong na pipat. Gus. Gawas Junior Kinit. Yo. Uy, balik ko eh. Dulan na nay. Dulan lagi ito. Yan po namatay rin ito. Ay. Soko man ka. Ato mo siyang mama. Dara ilang mothers. Ganang lakaw, uy. Video deh kunin mo ko. Sa Happy Easter Sunday yung tanan ng mga gano. Oh, ako ka outro gabi kay nit dito sa payag. So, walay. Shout out kayo kang Charles Alburo no. Katomong project ni sir kay kuan siya. First time tanong ko ka kuan decorate og karon no. Karon nga Holy Week no. First time so mo to pinakauna na mo nga kuan project nga karo. First time mo pinakauna. Oh, first time nga pinakauna. Na share de hasil hard na po do bantay sa mga hayop. So, kuan eh. Salamat kay Charles no sa pagkuha sa mga ano. Kaya dahil kay first time nga natabusong kinabuhi atong lakawa sir. First time na ko mukaog choking, first time na ko mo kaog Burger King. So, salamat kay Charles no nya. Kuan, First time makasakay og. first time mo sakay og strada. Dahil ito first time nga natabusong kong kinabuhi. Asa naman. So, okay, salamat kay Charles sa sunod tuig na po. That's all for this vlog no. Hope ko makita ito balik sunod. Ay makalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. So that's all for today. Ganoy TV and I out. See you!